Nigi, unsay meaning anang nagdamgo nga agian nimo ang bitin niya nasumpayan og taig nga damgo? Ang imuhang damgo nga naagian nimo ang bitin. Pag-amping kay ana ay tao nga dili matinud-anon diha nimo. Kung ikaw gani gipaak sa bitin kana mulampos jud siya sa iyahang mga dili maayo nga tinguha. Kung imo ra siyang naagian, anaara na nimo sa imuhang kahigalaan, mga silingan, mga kaparentihan nga nagmanman, nagbantay diha kanimo. Ug katong tae naay umaabot nga kwarta, mao nay hubad sa imuhang damgo ug daghang salamat diha sa Patan-on, Cebu.